naigo ko, pre. Agay, natiil ko. Pre, naon dyan ka, pre? Naigo ko, pre. Agay, tabang, pre. Aba, pre! Aba! Ari nyo, ay! Aba, pre. Grabe gutungan naman ako, ano? Tigir, matag-tumok sa kalibunan. Orta kamutihan, pre. Kamuti, pre. Mga hatag kamatay. Gutungan na ginako, gyud. Tapos sa tuwan po, di na ako nakita nga kamutihan dato og kuan. Tonta. Sakon to. Sakon to. Ayun. Kaya mukalot ako yung bantay. Bantay ha. Bantay, pre. Ikaw limas mo armas. Balik ba tayo? Balik ba tayo? Dahil magbantay ko dito. Usog ni ay ba? Yup, pero nga bantay ha. Magbantay ako dito. Kagag may gumag. Dagan na pre. Abi, bantay na ko lang, pre. Para magiging ida tong kagutom. Pero nga bantay ha. Dire ko magbantay. Okay na ko niya. Nagtultulo na ta. Undan ng tiyan ba? Nagdalag armas, oh! Patay! Sugid ko sa sa tag-iya, eh. Sugid ko sa tag-iya, eh. Tawagan lang ko rin akong tag-iyan sa kamutihan, be. Pabo, ako ni si Manok. Go, this is Pabo. Unsay pistada dia? Mga kamutihan dire, garansak sa duha ka tawo. Na mga armas. Sa atong plano, anay. Sige, balik sa diri. Ani ako diri kay kuha nang tutong gamit dito. Ngagaw dra. Dili bisi dili na sa mabtan. Dam na itong natawhan ron. Daan na diri sila. Matinga ako mangharbis ko daghan lagi mga kinalutan. Awa, mandam lagi mo ron. Pabo! Nya, labas sila dito. Napag ito. Ha, kuha nang tutong gamit. Kita gini nang gipangita ron ah. Wow, kare mo nga. Sige, ah. Ha? Tao na tug-asa ginikutob ng kagahe. Gara sila. Hey! Kamo na gikawat kung kumutihan ha. Lagi pre. Bagan, ari niyan. Daka na mo, kanito kanyo yung arman. Abat mo kung bala. Wabay granada, paman. Okay lang, may granada! Mukila, granada! Ganong nandagan man mo! Padong, imalo sila. Ngaka, eh! Ngaka! Anak ko tarong agbantay! Naguro tayo nakabalo guro kay. Grabe aggressive kasi sila. Dilang, palos ta! Dilang, para paminaw ko, nagi nakatiid yun. Nagdoy na nugid kay. Gitaro ko bantay ganin nang guho ra sila sa likod. Pero nga, sila, ay sunod ta nila. Ngayon na to, sunod dito! Grado ko nagito ron. Balusan tali sila. Berugdong ta! Sundan sila, murag nitago sa may pangapong. Huwag ka! Ito ka, diri ko! Iputo na sila! Ari ko magi. Nagpulag sila, pre! Tira ka sila, pre! Tangan ako diri! Pero kang bata na darapita! Tangi tira!
Patay na ni si Retriba. Inay na kanaas oh. May kakakuha ko. Bantayan ko nung sadari. Si Arto anong usap yun. Pailiyo ka. Pag muliyok, buwak kang ulo. At paglihok. Bungkag ng likod di moron. Paglihok ka. Patay na ni. Dito ta. Tawid dito kay bata pa ni kay Makasuwatan, makasuwatan. silent Abuse aning buangan ni. Patay. Grabe mo buto-buto dito. Si Dudong to. Siya kay nakapatay o siya yung namatay? Dong! Naigo ka! Tana, pagkakablog na igaw na ko. Wala ray. Talimatay, nagyugulan na iba. Follow og share para na part 2. Dong! Ipatuli pa man data ka. Ano na inani man ka? Kamuti gi basura ni dong. Dong! Siniipit kita diri ba? Dong. Di ko musugot og ikaw ra ilubong. Dapat na kay kuyog. Nga ko pre. Pre. Abang pre, naigo ko pre. Agay na tiil ko. Pre, naon dyan ka pre. Naigo ko pre. Agay. Tabang pre. Aba pre. Aba. Ari nyo ay! Aba pre. May taggaloy anin to mabaynas. Para may part 2 pa ni. May tagkusog lang magpalog mo sir. Kay... Yeah. Patay yun. Patay tayo ni buwan. Okay na, okay. John, Locanaryo, magdasal. Shoutout mo dira. Og shoutout ko sa kong magulang og akong uyuan. Shoutout ko Giancarlo Pardillo og kay Dionisio Pardillo. Karna. Shoutout Junior Jorge. Shoutout mo dira. Shoutout ko sa buko why not coconut na. Mga onda ninyo buko. Thank you sa magdulta sa Tamabaynas. Nga, may Patay, kay tama, ginawa. followers kami, viewers kay followers.